DXDC Radyoman Report. Nagpahimang no ang Davao City Fire District ug DCFD sa mga Davaoenos ug mga konsumante batok sa mga baratohon ug substandard ng mga Christmas lights. Sumala ni Senior Fire Officer 4 Ramil Hilyado, Intelligence and Investigation Section Chief sa Davao City Fire District. Kini aron malikayan ang sunog karong Burmans. Aron luwas natong sa ulugon ng Kapaskuhan, atong siguraduhon nga atong mga mapalit na produkto o dekorasyon sama sa Christmas lights adunay tatak PS kun Philippine Standard kun tatak ICC. Sigon ni Hilyado nga kung aduna kini Philippine Standard kun PS quality ug import commodity clearance kun ICC stickers, nakakomply na kini sa mga requisitos sa Department of Trade and Industry kun DTI. Asang gusto na po nga butangan o Christmas light, kailangan mutugma po dito, no? Nga tama po ang palit na to nga Christmas light sama ng gusto na po mag-decorate sa gawa sa atong balay, which is pwede siya ma-expose sa init o ulan. Katupong pang-outdoor na mga Christmas light ang ato ang palito, no? Kaya para musupol siya sa init o ulan, may malikayan na to ang possibility nga mag-ground, no? Nga mag-short circuit, nga masulta, no? Nga basing na pa'y makurintihan or masunog, no? Ang katong Christmas light ninyo, kana siya maiwasan nato. Sa datos sa BFP 11, nisaka og 18% ang sunog sa syudad. Gikan 446 fire incidents sa tuig 2022, karong tuiga gikan Enero hangtod Oktubre, nakatala og 530 ka mga insidente. Nagunang rason ang electrical ug pinakadagan gihapong nahitabong sunog sa mga residential areas. Nikalas usab og unom ka mga kinabuhi tungod na trap atol sa nahitabong sunog karong tuiga 2023. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.